Hala, kalidot sa weather. Nakapanghalay. Nindot maganda ang tuyo sa araw. Kaya ganito. Ipanglabhan. Ganito pa ang panahon sa Saturday. Ang ganda kaya sa camping. Kaso, sunshine today. But Saturday, it's rainy day. Masaya na yung mga tanim. Mga vegetables. Masaya na. Wala, nagdako ng bunga. Tuara. Tinggo paha sa bulaklak ay sunshine. Purti daghan nagbunga. Dere na. Pa siya ay bulak pa. So namuwak na. Daghan na kay sila bulaklak. Pakabunga kay tungod sa uwan. Pero I'm so happy kay mainit na. Dera daghan kay sila buwak. Daghan nilag bulaklak. Kita na silag adlaw. So may ubang part wa sila nagbulak. Parihan ang dagko diha way bulak. Ano kang wa na siya namulak. Uy, dumagko-dagko na sila. Ito yung okra. Nagko na sila. Ang bunga. Ang bunga. Gusto na ka ni diri ang Action na po sila kadagko. So nagyelo na siya. Aksyon na sila ka-yellow. Tungod dahil sa 1 week na ulan. Grabe. See? At sa ampalaya. Mag-crawl na ni sila. Sana. Crawl. So, that's all my update sa garden ni Moana. Nindot tagay tubo si ampalaya. May bahay-bahay na sila. Bye guys, akong mga beans. Kita dyan ni mo kadako sa beans. Garay.